Aniana usab ang bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Itong paminawon si Ray Anthony Chu alang sa Maayong Balita sa Bohol. Mga bulanon nga wala pa ikagasto aron musuri sa gawas sa nasod ug mutilaw sa mga pili nga pagkaon sa Asya, dili na kinahanglan pa nga gasto og dako. Kini tungod kay sa pagbukas ug balik sa turismo sa Bohol, giandam na sa Manay's Farm sa Bayungan, San Miguel, Bohol ang mga luto nga may kalami nga gikan sa Asya o gidigamo alang sa panglasa nga Pinoy. Kini usab samtang hinay-hinay nga may barug ug balik ang turismo sa Bohol human mapalupog sa pandemya o sa duha ka bagyo nga milampor na sa ekonomiya sa lalawigan. Adi, ang mga target yun naman is to mabarog yun balik ang mga function hall, makadawat na may walk-in guest plus sa ako as a chef. Mas gusto yun na ang mga turista nga mo doon is local from Philippines kanang or mga local, especially diri sa Bohol. Ang among aim is kung kanang makita ro bitaw ni mo diri sa Bohol o diri sa farm pero naay taste of more elegance ba or taste of kanang other countries nga pwede ra dayon ta nato mabuhat, so you don't need to gasto pa ka bunot pa kag pitaka. Nadaot man ang kapin sa 5 milyones nga napundar nga infrastruktura sa Manay's Farm tungod sa nagsunod nga mga pagsuway, hinay-hinay silang nangandam sa pagpahiuli. Ang Manay's Farm nahimong sentro sa mga organikong tanom nga giluto usab isip pahimsog nga pagkaon. Nagtudlo usab sila sa mga bisita sa mga pamaagi sa pagpananom alang sa mas himsog ug mas baratong alternatibo sa elegante nga mga pagkaon. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.